Mga taga-Katayngan, mao ni ang inyong ubos na alagad, si Mayor Felipe L. Cabatanya, nga maghatag og instruction o pagtinaw sa bago nga giluwatan nga IETF Resolution number 101 dated February 26, 2021. Nasa diin na dako-dako kayo ang kausaban sa miaging protokol. Kini bago nga protokol unya ang resolution sa IETF sa national gihatag sa LGU ang implementasyon. Gitagaan og liwi ang LGU ug unsaon pag-implementar sa maong resolusyon. Ang atong nahimo, mga kaigsunan ko, sa akong memorandum kan Dr. Francis Leo Arellano ug ni Binos Rojo, ang atong Municipal Health Officer sa Katayngan, si Dr. Arellano ug si Binos Rojo, ang atong Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office, nagaingon nga istrikto ang implementasyon sa minimum health protocols pareho sa social distancing, pagsulot kanunay sa face mask o face shield. Pero dili ayon nato gina-istrikto ang face shield. Ang atong gi-istrikto dinhi mayo ang kining face mask. Ang ikaduha nga instruction ko sa MDRRA mo ug sa MHO, kinahanglan maghimo sila og examination sa kadtong mga ilisay nga tuwa sa barangay. Kay sila do na they are undergoing quarantine sa ilang respective na barangay. Unya, para matuman kining gimbutan sa Resolution 101 sa atong National IETF, akong gimanduan ang duha nga ahensya, departamento sa munisipyo, nga katong mga ilisay nga tuwa karon nag-quarantine, undergoing quarantine, eksaminon. Pag resulta sa eksaminasyon og walay COVID symptoms, asymptomatic inunta, i-release na sila, di na sila mag-undergo og quarantine protocols, kanang 14 dias nga i-quarantinas ka. Unya katong mga LSI nga gikan sa nagkalain-lain nga probinsya, pag-abot nila sa port of entry, ang atong port of entry ni sa Masbate, ang munisipyo sa Aroroy, ang munisipyo sa Katayngan, ang pantalan sa munisipyo sa Aroroy o ang pantalan sa munisipyo sa Katayngan o ang pantalan sa Masbate City. Pag-abot sa LSI, dito sa pantalan, yan ang mga lugar gina-examine sa atong doktor. Pag nakita nga walay simptomas sa COVID, papauli na sila. They will no longer undergo a 14-day quarantine. Pero pag dunay nagpakita sin sintoma sa COVID-19, pareho sa may ubo, may hilanat, may sipon, dili kayo makapanimaho, ato na silang i-quarantine. May quarantine facilities pa man ta. I-quarantinas na ato na 14 dias. Sa ato pa, ang atong quarantine facilities, available na siya kung ang LSI nga gikan sa lain lugar nagpakita og simptomas. Pero kung wala, buhian na sila, papauli na sa ilang panimalay. Wa na'y quarantinas, wa na'y home quarantine, o dili na sila mo undergo og 14-day quarantine. Unya, kinahanglan
nga ang ilis ay makakuha og certification sa doktor nga wala sila simptoma for purposes of record. Kay og ato lambuyan nga way record base unya magkasintoma pag-abot sa ila maglisod na tapag trace kanang may record gayod mo nang kinahanglan yung certification gikan sa doktor nga nag-examine nga ang ilisay nga gikan sa lain nga probinsya walay simptomas sa COVID. Karon ang kaning niya karon nga presente nga nag-undergo og 14-day quarantine amo na ipa-examine sa doktor ugma layon unya kung walay simptoma pambuhian na mo papaulion sa ilang panimalay. Mo na ang among gihimo pag implementasyon sa IETF sa National Number 101. Hinoon, tungod kay ubos man ang munisipyo sa probinsya sa Masbate, kung dunay lain nga resolusyon ang IETF sa probinsya, unya in conflict sa atong sa akong memorandum ang sa probinsya nga order o ang sa probinsya nga resolusyon mo matuman. Sa pagkakaroon wala pa man kaya ang atong order, ang akong memorandum order mo ay dapat tumanon ni doktor o sa atong MDRRMO. Ngola na ang highlight sa among gihimo para ma-implementar katong National IETF Resolution Number 101 dated February 26, 2021. Daghang salamat.